Lo, nag-share mi Sword of God mo ni ang balay ni nanay. Papunta na mi. Papunta na mi. Okay. Lo, maing hapon, maing hapon. Dire na mi, dire na mi. Maing hapon. Ni bisita me. Oh, sige. Kaya nag-iyon man si Maylin nga ni bisita me. Oh. Video is papa. Si papa rin video. Sige, balik kong kandil. Sige. Tor. Ako Tara. bata mahadlok ni kandeng. Saan ay pagbali iban lang? Ako rin. Wala. Naghatag mi og kuan kanang gamay nga lugon ba para ginagmay ra ni. Sige, ginagmayra. Salamat po lamang. Oh, dayon. Pwede ta mo tan-aw og kuan ganing mga about Jesus ba sa kuan sa tablet, no? Sa story about Jesus. So gikan pa kog barangay nagsisyon pero nalikyat ko kay New Smiling na amiga. Tubod. Tubod. Asa de ka? Tubod. Do sa magkastubot. Ni ba sakop na may. Asakop tubot. Boundary man eh. Boundary ila po ni ato. Ah. So kira nimo magpasalida tani? Oh, sige, okay na na. Asa mo ko? Nahala oh, nahala tinos. Oo, ilang puro na rin. Kay gipalit mo na na. mo ni tanod damo. Oh, muna tanod. Are tare. Oh, wala na matay bangko. Ay okay ra ni. Okay ra ni mo? Oh, okay na kayo matay bangko. Sige ra mo tan-aw sa tagsalidad karyot. Dali bitaw. Gikan mi sisyon nya. Namisita mi ninyo. Oh, kay si Mylen, gaingon magud ni siya nga. Siya amiga. Manungab. Igon sa Mylen, parente mo dili. Di ija ko pas. Ninang siya sa akong anak diyon. Suod-suod po may mo nang Kung ba na gulo? Ay igsong gulo? Gulang ba? Ah, Mo mo gito to sa. nalabyan gani na to. Asa man? Nahato sa ka dito sa ka madeng. ha? Madeng lagi ka. Dumading. Okay. Tanamig salida sa Panginoon ni te. Muupin tagamay. Ha? High-tech na taron. Mulagi. Ano tablet na dyan? High-tech na ta. Di ko gusto man na. Tindog na ta. Mga 5 minutes siguro, 10 minutes. Adali rin eh. Dito. Atras dito. Palayo na ko daw. Then ug ante, pwede pug kamo apil na mo og fellowship dito sa Tag-Ibo kay si Nanay Muteng namang good pud siya namo dito. Nanay mo ting. Dito siya. Okay. Ne. Murag okay ne. Nga Minopet. Domingo dito, Wait. humanog alas 12, depende sa time. Oo. Alas 10 magsugod. Alas 10, alas 12 ba? Ikaw kun na. Okay. Kung naay mga bata magkuan po feeding ang mga bata. Ayun ani sila Ita. Ikaw kun. Ha? Ikaw kun. Kay gihigugma pag-ayo sa Kana. Diyos ang kalibutan, Nindot siya. tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron tanan motuo kaniya dili mamatay, kun dili pagkabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay way padaha sa Diyos ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kun dili aron pagluwas niini. Yan na. Tulungan na.